Likas Linya mga kasama si Ma'am Michelle Franca, ang Information Officer 2 sa DSWD 11. Ma'am Michelle, maimbuntag ma'am. Hi ma'am, good morning. Ma'am Michelle, can you hear me ma'am? Okay, sige daw ma'am. O murag Check. Ayan. Okay. Check. Ayan. Po. Okay. Check na ma'am. Ayan. So, Ganun. Oo. maing buntag. Okay. Buntag Okay na. na, Ma'am Aisel. Okay Yes na po. Yes ma'am, that's better ma'am. Ayan ma'am. Okay. Okay. Sige, maing Sige. buntag no Oo. sa tanang mga listeners karong buntaga Mhm. sa tanang mga kauban nato labi na sa tong mga benepisyaryo nga Mhm. nagatang ug sa mga buot maghimong benepisyaryo no nga Kana? nagatang sa ato ang mga impormasyon na ato ang i-share karong buntaga. Oo, yes ma'am. We're excited din ka Amy ma'am. Baka kanina pa nakala 4 piece daw, 4 piece. Sige ma'am. Unsay update tuod ma'am sa 4 piece, Ma'am Michelle? Yes, ma'am? Natay update, unsay update ato ma'am? Gani? Okay. Ayan. So, actually, daghan kay taog ka ng mga good news, no? Kay, Mhm. pero ang uban, wala pa tayo official na messages na ma-share. Pero lauman, no, sa itong mga benepisyaryo nga aduna pay daghang mga ginahikay o ginapangandaman ang ato ang programa ug labi na ang buhatan sa DSWD kauban ang ato ang panggobyernohan no nga alang sa atong mga benepisyaryo. Ug usa na dira ma'am no ang ato ang duso karon na ginatawag nato nga lifeline rate program no. So Lifeline ako rate nang program. i-share sa tanan no ang lifeline rate kaniadto pa ni siya nga lifeline rate kaniadto pa ni siya nga balaod. Mhm. Apan sa baguhay aduna tay gitawag nga Republic Act number 11552 kun an act extending and enhancing the implementation of the lifeline rate no amending for the purpose section 73 of RA number 9136 otherwise known as the Electric Power Industry Reform Act of 2001 pasabot ang kaniadto no to nga Lifeline Rate Act no nga kalabutan sa atong electric power no sa atong pagkonsumar sa kuryente gi-enhance siya karon sa bagong balaod kaning 11552 Mhm. kundiin aduna pay mas dako no na mga diskwento nga maangkon ang identified na mga 4-piece beneficiaries Oh. o Mhm. ang mga nalista sa atong listahanan 3, no? Okay. So, kani siya nga hisgutan, ma'am, good news kay ni kay Mhm. syempre ang matipid mo sa kuryente, maggasto na nimo sa laing panginahanglanon. Mhm. So, sa baguhay lang no, specific na lang nato no ang kanimang gyud siya nga kani siya nga sistema or ang pag-implementar ni ining lifeline nato no base sa to ang implementing rules and regulation Mm. no gipanguluhan gyud ni sa atong DOE ma'am no Department of Energy and of Yes. course ang atong commission no. So ang CDSWD karon og CPSA partner sa ilaha sa Mhm. pag-implementar. Mhm. Diin si DSWD kauban ng Pantawid Pamilya gihatag nato karon sa DOE ug sa mga DUs nato no kaning mga cooperatives nato mga kaning mga providers nato sa kuryente ang listahan no sa ato mga 4-piece beneficiaries Mhm. and CPSA naman siya ang mag-provide pod katong sa mga indigent nato no na Mhm. mga dili miyembro sa 4-piece Yes. pero nanginahanglan or ubosab ang panguhaan sa income no. So Mhm. kini manggod sila ma'am ang target aning atuang balaod nga maka-avail no sa discounts Okay. nga nakabase sa ato ang balaod. So Mhm. sa kaning sa Republic Act number 11552 no sa extension of lifeline rate diri dungag na assistance no to electricity consumers especially those living below the poverty line and to Mhm. achieve a more equitable distribution of lifeline subsidy. Mhm. So, murag gi-extend pa tong existing ma'am no. So, for a period of 50 years unless otherwise extended by law. So, Mhm. gi-extend ang katong 2001 na balaod gidungagan og 50 years no. Mhm. So, diri si ERC syempre siya man gyud ning nagaregulate sa ato ang mga providers ma'am no. So, kung diri sa Davao City natay ginatawag nga Davao Light no. So, Mhm. sila tong provider sa kuryente diri. So,
si Davao Light ma'am ug ang uban pa mga DUs no nga ginatawag nato naistoryahan na kini sila sa DOE ug Okay. ERC no sa bag-uhay lang paagi sa tong Information Education Communication rollout. So diri ang atuan ng giagni o gipasabot no ang mga distribution utilities mao ni atong tawag sa mga cooperatives ma'am or kaning mga power providers no electric power providers na unsa ang unod no or ang katong IRR sa maong balaod. So gipakitabo na to na bag-o lang sa first semester karong tuiga o gani no gipasugdan na karong katong June o karong July no ang ato ang registration. Kasi inani magud siya ma'am ang paggamit na to kuryente kada bulan natay kuan ba kaning kilowatt per hour. Yes, yes. So ang discounts ani ma'am ang 0 to 25 kilowatt per hour wala na sila bayaran. Oh. Pasabot libre na ang ilahang kuryente. Wait Ang lang, ma'am. mo-consume og 26 to 99 kilowatt per hour 26 na sila to 99. 50% discount. Okay. Ma'am, sorry ma'am ha na putol-putol di tayo madungan. But Okay. ang 100 kilowatt per hour pataas, kaning naay 100 kilowatt per hour pataas, dili ni sila maka-avail sa subsidy. Pasabot, ubos sa 100 na kilowatt per hour na mukonsumar, no, na consumption kada bulan, mo to sila ang mga naay discounts. So, ang asa man nila ni buhaton, mag-apply sila dito sa ilahang mga distributing utility kung asa sila nakapa ano man ba supply o kuryente. Okay. Kunwari ang mga taga Davao City kay Davao Light. So moadto sila kay Davao Light karon. Kung beneficiaryo sila sa 4Ps, magdala sila 4Ps ID. Naay application form, applyan nila dito ug dalon nila ang ilang recent electric bill aron malantawan kung pila ilang consumption sa bulan. Okay. So dira na magkuan ang ilang kuan. Karon si DU ma'am, sila man gyud mo proseso sa maong registration o sa proseso no nga aron maka-avail ang mga beneficiaryo. Pero again, sa tanan nato mga beneficiaryo nga mo rehistro no ani atiman-an nato nga balaod ang ato ang lifeline rate program no gi-enhance na ni so katungod na ninyo ni no nga ma-avail no isip na mga 4Ps beneficiary. So tarungon lang nato og duol sa ato mga DUs no nga pasabton nga kita beneficiaryo mo na ato ang mga konsumo atong i-avail ang maong diskwento. So actually ma'am pwede pud kayo bisitahon no sa ato ang mga medyo techy na mga beneficiaryo or even katong mga sama sa gingon ganina dili lang 4Ps beneficiary sa maka-avail ani apil sabtong mga naa sa listahanan Sri or identified na poor no nga naa sa poverty line no nga mga pamilya nga wala sa pantawid kay ang pantawid man gud ma'am identified man kayo kinsa ang pwede maapilang no so katong mga dili pantawid pero poverty line so pwede kayo mo mag buhat pod sa susama ang inyong imbis na 4Ps ID magkuha mo og certification sa inyong local social welfare development office no sa inyong LSWDO pwede MSWDO o CSWDO ninyong opisina pasertipiko mo nga kamo indigent no nga kamo maora ni inyong income nagyud mo sa poverty line na belong no below the poverty line so all right pwede tayo po sila mo avail. So again, klaruhon ako ma'am, nagsugod na ang registration ani. Gani si Davao Light, no? Diri sa Davao City lang ako ang makuan ma'am no kay nag-announce na sila nga nagadawat na sila og mga applications or registrations no sa ato ang mga targeted na beneficiaries ani lifeline rate. And karong August magsugod ang implementation. So again, sa tanan nato mga beneficiaryo ug sa tanan nato mga nanginahanglan no, mga poor households no labi na dira sa listahan ng 3 adtuan na ang inyong mga respective no nga providers ug apply ang atong life discounts na given sa atong lifeline rate program. And add lang nako ma'am Michelle no ba ang kaning anong programa nato no kung na may additional or na probing na may tabo or na ay
paagi si distributing utility ilahan na tong jurisdiction, dili to kay DSWD, ilaha tong kabubuton kay siguro gidungagan nila ilang mga proseso, dili gani siya stick gyud kayo. But again, kato lang kinahanglan nila mabalaan unsay naa sa lifeline rate, paunsa mo apply or paunsa mo avail, asa nila atuan ug kanus sa magsugod. So kana ang ato ang mahatag karon na impormasyon labi na sa ato mga 4Ps beneficiaries. So Okay. kinahanglan lang gyud ta mangutana no, mangsusi, dili ta maulaw kay tungod kini balaod ug inyuhang katungod. Okay. Ma'am Michelle, ako ang i-recap gamay ma'am para mas simpleng masabtan sa atong mga tigpaminaw, no? So, mga kasama dunay lifeline rate program existing. Kaya lang sa balaod nga gi-enhance ang mga 4Ps beneficiary ug ang mga naa sa listahanan 3 or kantong mga na-identify na mga pobre na mga pamilya, maka-avail sila og discounts. Tama, Ma'am Michelle? Yes po. Oo, discount Apo. ni sa kuryente. Karon, pila may discount nga kuan basig dagko po kay mong billing diha. Mga kasama, walay mabayaran kung tama ba ma'am 0 to 25 kilowatt per hour? Walay bayaran. Apo. Okay. So Walay bayaran kada zero. bulan na 0 Basta-basta 0 to agad. 25. Oo, pero kung 26 to 99 ang inyong kilowatt per hour ang inyong makonsum sa usa ka bulan, 50% ang discount. Karon, Yes, ma'am. kung 100 na pataas, wala na jud mo discount kay nigara naman sa daana. No, unya syempre kininindot kayo ni kay nagsugod ang registration ma'am June until karon. Ang registration. And then magsugod Yes, na ang pag-implement ani mga kasama natong 4Ps beneficiary ug mga nasa listahan karong August na. So unsa himuon ninyo magpa-register na mo kung ato dinhi Davao Light or Nordecor asa mo dapita mga igsuon dal alang inyong 4Ps ID o ang inyong recent na electric bill. So kinahanglan sa Yes. ma'am magpa-register sa didto sa in our case dinhi ma'am sa Davao City, Davao Light. So moadto mi Yes, sa pa. Davao Light kung 4Ps member ko. Tapos, ma'am, magpa-register. Ma'am, pwede ba diretsuhon ang pagpa-register o niya ang pagbayad? Actually, ma'am, sama sa ginugin na ma'am no, kung unsa may sistema ni DU Okay. sa ilahan na to ni consumer no, kung unsa man pwede kayo mo mangutana ma'am kay aware na kaya to mga DUs ani ma'am no. So Alright. nagid na sila amo guys nangingnan nga dapat apil na silang information desk or nagid sila grievance desk no para ani na mga sa atong lifeline rate program Opo. implementation. Sige, ma'am. So, kanindot ani nga maong balita, ma'am, no? Mura og maagni pod ning mga kuan mga dili magkalas-kalas og kuryente, no? Maagni pod nga dapat 25 lang gyud ta karong bulan ha, pero may bayaran. Pero kung 4Ps beneficiary ka or kung naa ka sa listahan. Yes. Ma'am, kay nindot man kayo ni imong balita nga gihatag karon Ma'am Michelle Franca. Daghan jud ang nakaingon ma'am ba nga sana all. Mao nga Ay, sana all 4Ps Sana all. member og naa sa listahan. Mao nga naatay pangutana unya ma'am sa unahan kay murag taod-taod dali sila ipaabot wa pa man gyapon siya tawagi. Ato siyang tawagan unya ma'am sa atong pagbalik. Standby lang mga kasama ha. Okay. Kay atong tubagon ning concern sa atong usa ka tigpaminaw. Atong balikan kasama si Ma'am Michelle Franca sa DSWD 11 og ang usa nato ka tigpaminaw naa sa bron sa pikas linya kay naa siya gustong ipangutana kay Ma'am Michelle no sa DSWD. Sa pikas linya taga Katalunan Pequeño si Raquel Habines. Hello Ma'am Raquel, good morning. Yeah, good morning po, ma'am. Yes po, may buntag Ma'am Raquel. Pilay edad di Ma'am 45 tama po? Opo. Okay, sige. Ma'am Raquel, na kay pangutana kay Ma'am Michelle sa DSWD. Naminaw siya karon. Ma'am Michelle? Yes. Yes po. Hello? Sige, Ma'am Raquel, go ahead, ma'am. Unsay pangutana nimo, ma'am? Good morning, ma'am. Naalam ko po sana, ito magulo sa pandemic time pa ba na lamang gusto yung ginakuan din sa among barangay na for household. So, ang yun sa kong sa kaila na sa 4Ps daw to siya. Tapos napil man akong ba na kuha na to sa katong ilang listing gani sa i-post dito nila sa barangay. Hantod karon namingaw naman, tapos kuha na po nga nanay gipang post ito sa barangay nga mga pangalan. Namingaw naman, wala na po gipalo up, wala na po gikaw na kung mana nga saka lista. So, unsay imong pangutana, ma'am? Unsay update ato? Ano katong kato siya,
wala na kuan ba, wala na antod karon, bro, wala naman hilom naman. Mhm. So mangutana ka unsa nay nahitabo ato, ma'am? Unsay posibleng nahitabo? Sige, Ma'am Michelle, unsa kay okay ra ba to, ma'am? Napa ba to siya? Unsay nahitabo ato, ma'am? Okay. Actually ma'am, wala dili kay madunggan niya hang call no, pero Okay. ang ako ang nakuan is nag-check mo sa barangay, tama ba ma'am? Naa mo didto. Okay. Naan yung pangalan nakita? Wala po. Ay sa katong post nila last, katong pandemic time pa ganiton, na ang pangalan na. Okay, sige. Tapos Kuan ko ma'am kuan tag timeline no. So 2019 or 2020. Actually ma'am, kaning ginatawag na to ron na listahan ng 3, survey ni siya gikan atong tuig 2019, no? Again, ako alang balikan na sa 4Ps, dili siya gina-applyan, pero ang dapat i-register ani nga programa kay naa sa listahanan. So si listahanan system na siya, no, lahi po na siya, dili na siya under 4Ps, lahi na siya nga entity sa DSWD nga opisina. Karon si listahanan gamit ang iyang mga tools, no, as social work related to social work, no, pagsuta kung unsa ba gyud ang estado sa usa ka household man pasabutan ng nagpuyo sa isa ka bubong, no, dili per family kundi kung kinsa tong mga isa na sila ka household, dili sila counted as a family nga nagpuyo sa isa. So ang pagsutaan na dito nila mabalan kinsa tong mga poor ug non-poor, no, base sa ilang sa ilang tools. So karon isa inyong pamilya ma'am Habines, no, sa na survey, tama ba ma'am? Opo. Na survey mo. So actually ma'am, gipa-check na to karon, no, sa ato ang mga kaubanan sa Regional Program Management Office. Hi, hello di ay sa atong mga kaubanan sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program, no. So karon ma'am, nigawas ka sa among system. Pero dili imong bana, ikaw mismo. Naa ka diri ma'am, na kay household ID number. Na imong pangalan, Raquel Magbanwa Habines. Tama ba ma'am? Pangalan nimo ni? Yes, ma'am. Ikaw ni? Oo. Katalunan Pequeño ang address. Okay. Ang imong status karon ma'am sa ato ang system kay not registered, no? Pasabot naa ka sa listahanan. So identified ka nga poor, no, ni listahanan. Karon so naka-check na kag isa dito sa ato ang criteria para mahimong 4Ps beneficiary. Pero ma'am, ang tawag sa imuha potential household beneficiary. Pasabot, na kay potential nga mahimong 4Ps beneficiary. Pero dili na siya 100% sure nga makarga ka sa programa. Kay tungod, mo na ni ang next step. Kinahanglan ka magpa-rehistro. Sige, diri na ta sa rehistro. Ma'am, aduna tay gina-conduct karon na tuig na Set 12 registration, no? Kay naman gyud na sa balaod nga pag naay mang graduate, naay isulod balik na bag-o si 4Ps, no? Kay again, ang budget ni 4Ps para man sa 4 million ka pamilya or 4 million ka household beneficiaries. So, ang naay allotment ang matag rehiyon. So si Davao Region natay sa 12 registration, nag-target ta og 70,000+ ka household beneficiaries. Karon ma'am, ang sa 12 registration nato serye na siya. Dili siya kausahan nga tanang potential household beneficiary diretso mo parehistro. By batch ang ato ang tawag ana. So sa baguhay lang, humana ang ato ang registration sa set 12A, B, and C, no? So sa karon, waiting ta for the announcement, no? Sa ato ang set 12A and B ang humana. Ang ato ang waiting karon ang set 12C, 12D, and 12E. Pasabot, tulo pa ka batches, ma'am. Gikan sa atong potential households, napatay tulo ka batch nga parehistrohon. Dili na siya sabay-sabay ginarehistro kay nga naman taas pud kay ang proseso sa pagrehistro, ma'am. Actually, ang tulo na siya ka hugna, no? Tulo ka phases. So again, natay ginatawag nga duplicity checking, no? Thorough validation
And of course, again, kung matiman-an na to o mahinumduman na to nga ang RA 11310 nga Pantawid Pamilyang Pilipino Program na balaod, ang appeal sa iyang criteria gawa sa nakasalistahanan, dapat nakay 0 to 18 na mga bata. Og willing ka no nga mo dawat sa responsibilidad nimo isip benepisyaryo kung masulod ka karon sa programa. Kay again, conditional cash transfer o naay daghang kondisyon ang programa una ka makakuha sa benepisyo ni ini. Okay. So kato mga criteria to siya Yes, aron ma'am. mahimo kang benepisyaryo. All right. Again, ma'am, potential household ka pero wala pa tay bagong registration na set 12, no? Okay. Humana ang A and B. Sige so po. sa next batch ka. All right. Ma'am Raquel, okay na ka ma'am. Nasabtan nimo ma'am ang situation karon ma'am sa imong registration gipaabot nimo. Okay na ka? Sige po. Sabta na po, ma'am. Salamat ma'am Raquel. Unya kung napakay dugang concern ma'am, i-chat lang gihapon ni ma'am ha. Thank you kaayo ma'am. Sige. All right. Salamat po Tama. kaayo. Radyoman Michelle Miral Galvez. Sa serbisyong straight to the point. Kadiot lang ma'am Michelle ha. Alang sa loyal customers sa Live Extension Philippines Davao ug sa mga mahimo pang loyal customers, i-avail na ang libre medical check-up sa Live Extension Clinic. Kininahimutang sa DGGG Whiten Building Corner C Bangoyan, Rizal Streets, Davao City. Pakitake note lang sa schedule sa mga medical clinic mga kasama. 10 a.m. to 2 p.m. kang Dr. Arvin Lumugda, Monday, Tuesday, Friday, and Saturday. 10 a.m. to 2 p.m. under kang Dr. Chestnut Agap every Wednesday and Thursday. Makatabang ang Live Extension alang sa pag-maintain sa youthful ug healthy cognitive function, makapaboost sa immune system, makasuporta sa bone health, ingon man makatabang ang mahimong normal ang blood pressure. Mag-Live Extension Vitamin D3 na ta for healthier and longer life. Ako ni Kang Jumanagans, Barbagona, tatak agamen! Ma'am Michelle, salamat kaayo ma'am sa bagong impormasyon kalabot sa Lifeline Rate Program ug sa pagtubag sa atong tingpaminaw ma'am kalabot sa 4-piece. We would like to have you again next time ma'am kay murag di ni mahuman ang atong hisgutanan sa 4-piece dinhi ma'am sa atong programa. Thank you po Ma'am Michelle. Salamat sa inyo sa 4-piece program ma'am. Thank you kayo, Ma'am Maisel, no? Yes Thank you po. kayo sa ato ang mga beneficiaries. Again, importante kayo nga magsubaybay ta sa atong mga announcements, no? So I would like to ask everyone, no, dili lang mga beneficiaries, tanang mga atong general public, ma'am, even Yes. kamo, ma'am, no? Follow our official Facebook page, no? DSWD Region 11, and we also have our Twitter and Instagram accounts, and of course atong YouTube channel and even our TikTok channel. Na dito ta ng mga announcements and of course atong mga press releases aron magiyahan mo, no, sa atong sistema ug mga pamaagi aron pag-avail dili lang sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program kundi ang tanang serbisyo o programa sa atong DSWD. So Alright. sa makaduha, dagan kayong salamat sa atong mga media partners, no? Thank you kay Ma'am Yes, ma'am. DXTC621. So thank you sa tanang mga listeners. Okay, salamat Ma'am Michelle Franca kasama sa DSWD 11. Hello mga kasama! Please ayaw nga i-like o mag-subscribe sa atong YouTube channel sa DXTC621 RMN Davao.